Paitan kasala dyan ko sa asawa. Dapat ako adyo ning baslan akong asawa gluto. Kaya para maganahan pa na ako. Kinisod kayo ning dako taglawas. Pero importante yung nga palamian akong asawa kay padung na po ang Valentine's Day. So bumawi ko niya kay nakaputol tong hinalay ganina. So bali magluto ko pochero. Yes, pochero. Ano na to? Alright. Pabukado na tong buwan kaliro. Magluto jud tag pochero kay para kuan nang maganahan ang asawa kay kabaw jud ko mao jud ni paborito niya ang pochero. Ganahan jud kay na siya ni pochero nako. Lunod na to una ang mantika. Mantika. Ibit na. Di ba? Mabuto na to buka na nga to ang mantika. Ug ato ang ilunod ning ang lamas. Kay magisa na dali ay para malamian jud kong asawa maayo kit. Grabe, ukas sa king asawa na ko siya pay nang laba. Na kanina kasala pa jud ko niya naputol jud ang hinayhay. So dapat mag-gisa jud ko. Ilunod na to ang ahos. Ahos. Dason ang sibuyas, bombay. Kaya na to. Lamig din. Kahumot sa lamas. Ay. Gatong ilunod ang baboy para mas malamian ba din yung asawa. Kaya na to ang baboy. Lamian din ako muluto eh. Woo! Niya. Utangan din na itong tubig. Para mas mulami dyan yung inanis sa buong ang pochero. Right. Atong baboto no mga 5 minutos. Para mabukal dyan nga to ang baboy. Alright. Bukal lagi na nga ako ang takang. Kaso-kaso. So nga akong buhaton anay kong iluto nga pochero karon ilunod na ko ang mga sagol nila ba. So nahon ako lunod ang kining saging. Daw na to saging. Wow, nindot ka kaluto. Lunod ako ang patatas. Gining bisol para lapuyo tayo. So halo na kayo. Ay namiya din pochero, paborito na sa asawa, ilunod ako niyang repolyo. Isunod na to ang timplahan ako para mas mulami pag yan maayo. Ito na ko gamay. Timplahan pa ni. Ano ni paborito sa asawa. Ganahan din ang asawa. Timplahan na itong tarong para mas maganahan pa dyan ang atong asawa. Nga mo dyan gamay kayo kulang pa dyan. Bilang tagamay para napatay gamitin sa adlaw. Gato ang bitchingan, gato ang niluto. Tara. Para mas malami pag yun. Ayos. Para maliko na mga bukog. Tudlok is kong lola. Nga tuwan ang sarat ang atong niluto. Ang okayon pa diyan. Para pa jud matagamtaman ang kalami sa mga pamulking polio malata. Pagbukal ani, haon na yung taong ako ng asawa diya dayon. Basta na to. Init ba ni? Okay. 10 minutes na. Sakto di kaya timing di kaya ni di kao na ganyan. Alam mo na ito eh, para mas lami. Kainit yan eh. Grabe, kainit yan eh. Lami din kayo kumuluto. Pag internasyonal eh kung nilutuan. Ganahan din ang asawaan eh. Diba? Nap! Ano kayo, mga ako na ta, mga ako na ta. Ano na ito na kayo, mga ako na ta. Nagluto ko! Ano? Sus kalami! Sus lami! Ang ganahan! Kung isa tambana! Ano sa ako kung si pinako? Ano ko nila? Grabe, ganyan ko na. Ano man, tibok lagi na! Ha? Tibok ba lagi na?
Ay nga naman nalituan, man gitudlo sa kong kanunuan, man siya tibuok jud para dili kuno kada kay gawas kuno ang kuan, tigong bro ko na sulod kan kuno jud nimo. Sumana siya ang akong luto. Para sa kanimo kayo na nakasala ako nimo. Sumubuhat ta bug maayo kay padulong na pud ang Valentine's Day. Dapat pakita gilas nimo nga. Bawal ka! Bawi ka. Sa kanan tilaw. Ay, kalimot, may kamanhapon ko, manong panhapon, mainom ko ditik sa Brig Mighty Oh, aka na dagdag sa mga may tisi para hindi kayo po high blood o kuan ba. O aptik po ka. At siya, malay ka minuto. Pero, ay, pa'y ato ba? Ah. Gadwa-duha ko, ani, nami kayo imong nilutuan, pero ngunong tibuhok ba ni, oy? Dili ay na sige riyak. Imo nga nilutuan hiwaon nimo, ako alain na siya. Mali siya gipatawag nga tinubuok. Pati bisul og buot, tibuhok ba ni ka? Kaon na ka. Isa, ani, Ay, mabugnaw na dyan, sabaw na ron. Kaon na dira, anas kung kuwan dira. Muta, ah. O, diba? Sakto sa timpla. Ayos. Ya. Ha? Maraming dagat! Dili! Sisidad! Patil ko, di ba? Ano naman? Ano patil? Hindi, glutuan ba ka? Susuko ba kasi para? Di ko kasama si mo nilutuan, lain yung timpla dyan! Usa man yung mga... Saan ka na? Lutuan pa ka niya. Ginana pa. Tilaway na yung minuto! Tilaway! Sana ka puluto noon! Oh! Sama yung magluto! Sobraan nila po kasing guro. Mami, ditulos kong lulo kaya. Hindi na